Yang ano. Daghan kay may kuha nga mangga. Tanawa gud na. Ito yung ano. Di man maot, wala man na maot nakadunak sa kadaghan ana na. Yung gilapoy. Ano kayo? Nantak kayo na. Sayang nga, nang bulak ko yung bulak. Hoy, kada imo ating bamuk duda po ko tay. Ana. Piliis na kang kanding oh. Sakal na eh. Sko ante eh. Sige na. Oh, kuhay na gamay kay ate koy. Kaya ating bulok regapon din. May puto ako kuya. Yun na. Ikaw gakuha na, yung ka pwede pa. Uy, ako grabe sa kadaghan kay pa na inunuman siya. Pwede koy. Silipin koy. Yung sumunggo. Say sayang nga daot man na, di man na. Up. Ano na to na? Oro mo just now. Ayun, kayo. Una ni manggawan ni oh. Irambol na lang na. Nagrambol para mamalata na. Pili isa na pili. Wala ko na pinadagan. Ambot ani. Kuhaan na ba na ron?